Gilang isolation room sa Dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa mga persons of under investigation pipila lang sa ilang pipilan katikan gikan sa Malasakit Center. Si Luan Mirondina sa exclusive live report. May Bob, gawa sa mga personal protective equipment, aduna na usab karoy mga isolation rooms alang sa mga persons under investigation nga giandam ang Lapu-Lapu City kuno galing adunay mga individual nga makitaan og sintomas sa COVID-19. Kini ang duha ka mga isolation rooms alang sa mga persons under monitoring sa Lapu-Lapu City Hospital. Bago ang hospital building ug hitsa sa mga gamit. Pulos kini double door ug airtight. Pwede na siya sudlan og kanang more than one patients, no, depende, for example kanang whole family i-cluster na siya as one, i-cater sa in one room. Sa tupad ni ini ang holding room o ang magsilbing transfer station sa mga pasyente. Duol ra usab ang nurse ug doctor station. Mato ni Dr. Cliff Canton, Chief of Hospital, nga gitagana usab nila ang ubang mga bakanting kwarto kuno galing mas mudaghan pa ang madangat sa tambalanan. Alang sa Chief of Hospital, mas maayo unta nga gamiton kining tibuok second floor alang sa mga persons under investigation aron kaminusan ang pagtakboy sa virus ngadto sa ubang mga pasyente. Apan usa sa mga nakababag sa maong plano, ang bag-o lang na instarar nga Malasakit Center diin daghan ang mga tao ang mag-anhian dinhi aron maka-avail sa serbisyo. Depende sa amo ang final decision, maybe amo na sa transfer na po siguro og laing area, laing nga room ang Malasakit Center. Si Mayor Jonard Ahong Chan sa iyang bahin may pasabot nga butangan nila og division ang naasoy mga kwarto aron ma-isolate gayud ang mga persons under investigation. I-cover gito siya, no? Ang katong stairs ongoing to the isolation room is intended ra gyud para ato. For the Malasakit, they have separate na stairs. Sa pagkakaroon, nakumpleto na ang Phase 1 sa Lapu-Lapu City Hospital ug padayon pang gitrabaho ang Phase 2 ug Phase 3. Subay niini, nabalaka ang Chief of Hospital nga kun ugaling magamit yun ang ikaduhang andana sa Phase 1 alang sa mga persons under investigation, malangan og samot ang pagtrabaho sa Phase 2 ug Phase 3 sa tambalanan. Supposed to be ang kaning building, kaning mga spaces, rooms nga available na intended tanay for the transfer sa among mga pasyente para ma-demolish na ang among karaan na building and then maka-giveaway sa construction. Giklaro sa mayor nga backup lang ang naasoy isolation rooms alang sa worst case scenario. Ang Vicente Soto ug ang Eversley Man ang mga giilang tambalanan nga dad-an sa mga individual nga may mga sintomas sa coronavirus disease 2019. That is just only a backup, no? Dili gina siya nga og dunay mga cases sa Lapu-Lapu mo na itong butangan. Bob, sa pagkakaroon, adunay 21 ka mga persons under monitoring ang dakbayan sa Lapu-Lapu apan wala pa sila mga persons under investigation o katong mga individual nga nakitaan og sintomas sa COVID-2019. Og so far, Bob, mao kanang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bob? thank you so much sa Luan Mirondina sa imong live report.